Lingod to. Pwede mo na? Dari ang balay ni Sir Fernando Angkat. What? Si Ma'am Abilina. Sila. Si Ma'am. Ay, Ma'am, naman bilyaran. Ay! Wala na ay. Oh no! Bilyaran. Kuan mang good ka nang... pero na may bilyaran sa una. Sa una ra. Pero karon, Wala kay kuan kay na may isa ka bilyaran. kay katumong yung gi-order ni mo nga bilyaran, Ma'am. Na diri. You serious? Ikaw na ga-order ani din, share off kay charge ni daw kay Sir Fernando ang Oh no! Nag-order. daw ni nga bilyaran. Wala jud ko order ana ng bilyaran. Kapira naman yan. Kuan ra ba ni Ma'am? Ang gibutang ra ba diri? Ikaw mo ka ni Ma'am? Abilina ang kap. Ang amount sa kuan partial payment lang daw 9,000. Na wala jud ko order gid mo. Ikaw daw ga-order dayon, gi-charge daw ni kay Sir Fernando. Hindi totoo yan. Yung kumpa na wag yung ko anak ka. May bimil ra ba partial payment ani Ma'am? Down payment nana dari ang item, nana dari ang bilyaran. Gid mo ni ga kuan og kanang order og bilyaran. Kay 20 mil man gid ni Ma'am, 20 mil ang cash ani. Karon Malagi kuan. sa pagdian para ba nagikan? Ning tawag man daw ko sa opisina dito daw ka gahapon. Kami aging adto. Oo nga. Pero ano ko ang pagdian? Wala man. Oh no. Si Sir. Imong ba na? Kani? Si Sir. Kasi ko na ni Sir. Kay ingon man daw, imo man daw kasi imong wife daw ni atulog pagdian kay ning order bilyaran. Nya karon, gift ipa-deliver na gid Ma'am. Karon magud ang date of delivery November 10, Langga sa ban, kuyo. 2021. Gani may kwarta wag yung ko kabalo gid ana sir. Sabi ko na to Wala Ma'am. man gid may ana ga order yun. Kay nabe may bilyaran gamay. Sana all! Wala gid may kuan nga mag-order og bilyaran. Kani gamay mo lagi daw. Ning adto lagi daw ka sa office kay ning request. Mapukatok sa kadian. Sorry nga. Wala. O saksi kani akong mga anak yon. Wow naman! Tay sa kanimo mas kaman dai mi ani Ma'am. May time dira. Wala jud ko ana. Paano masabi? Masal kay paagi na to ani no. Na kay ID. Na ako'y ID. Wow! Ko ana yung anak na mo-order. Bisa pa istoryahon niya May bimil ra ba Ma'am? Mag-down ra kag may bimil kay ang cash ni 20 mo gud. Silbi ka tunga ba? Wala jud kinuha. Gani may kwarta. Ikaw sir. Kisay ga-order niyo duha sir. Nope! Kay ang May ningad ko na mo pagkadian god. Ma'am Abilina magud ang gipaano diri ang cup. Purok dos, aperte para. May nagkabuang ana og kuan. Ano nino? Basig na nagkabuang ana inuupan dito. Ako Nya okay ra nimo Ma'am, bisag ibilin unta namo ang bilyaran ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Gawni lang mig 2,000 na lang. may kwarta bisan. Ani na lang Ma'am. Wala man sa ko na ko. Mo ko ring anak. Ma'am, ani na lang. Okay lang ha. Pamatuod lang nga naabot ni Dari dayon dili ka mo dawat sa item kay ngayon ka nga wala ka ga-order. Picturean lang ka namo pati ang bilyaran. Ano sir? Sige ipa-prison nun. Sige ipa-prison nun. Dili naman Ma'am. Dili wala na may problem. Ang importante lang is napod may ka-report nang basa mo. Wow. Kay lisod man gud kayo o wala may ka-report nga. Nag-deliver mi Dari nya layo-layo ba ya kay road pag dalan. Ginusto mo yan eh. Yan iabot mi Dari wala may mga ano. Wala may documents nga makuha bisan kaya nag-video mi Ma'am. Okay ra Ma'am? Picturean lang nato dito sir. Okay ra nimo sir? Nope. Kay wala man daw siya ga-order nya. Wala ka nakaadto. Sa kala sa kadtog pagadian. Pila na may katuig intaw. Kanisa na may order. Pila na may katuig
Wala ko kabalog kanus ani na order ma'am pero ang resibo man gud nakapangalan diri gud daw karon daw ang date of delivery kay na madaot man gud pud mi ma'am o dili mi mo sunod sa okay picture na lang oh sige lang sige alin ma'am sir at least para nalang pud may ikapakita sa opisina Bola lang yan. okay Kaya ro pamilas. Kalakihan noon. pwede naman po siguro kuyugan sila ma'am kay para ano Napriso na minduha. wala ma'am kuan daw si Mama Belina man gud ang nag-order daw karon na ko ba deliver kay mama ang country schedule ninyong daw wala gyud kani report mo sa opisina dayon kung sa manggaling kuan Sige, patawag niya na si Ron. Wala ba dyan na? okay i-upgrade lagi daw yung ano what okay ra man kayo ba picture lang ta Nope. magaling yung ano dali na alisan doon sir sige pa ikaw break sir Ala, sir, basin bayad mo ako. Surprise delivery for you. It's a prank, ma'am. It's a prank, sir. Nailan dyan ka, ma'am? O, dari mo. Dapat mo, dari. Lagi kayo mo. Dari. Dari lang, kadjot lang. Na-interviewon sa tika. It's a prank. Nailan dyan si ma'am mo. Ihilak lagi ka, ma'am. Sa'yo na ka-going email, ma'am, no? Padaw-non. Pero wala dyan ka-order. Ikaw, sir. Isa man yung ibati. Surprise di ay. Joke lang po lahat. Okay, so, happy birthday ka man ay birthday ron, sir. So, ma'am, na-feel dyan ka. Namong yun ka. Ikaw na may gisugo, ma'am, ha?
So, okay, sige. Alright, so mayong udto ma'am, o mayong udto sab sa talang tao nga nadari karon, no? So anyway ma'am, it's a prank, sir, no? Joke lang po. Igo rami gisugo nga para ilaron dyan ng bilyaran. Mabayron bagid no email. Pero tinood ma'am, wala ka kundi na bayad, Diyos. Okay na ka, willing na ka mabayad yan eh. Okay na mo? Wala ka tanahuman. Kani, hindi pa po paid. Joke lang po. Anyway, magpaila-ila sa amin ba sinatingala mo kinsami? We are from Everything Surprises. Nalay sa ka-special person, ma'am and sir, na gusto mo great kay sir karon og happy birthday! Palakpakan naman natin si sir. Okay sir, sa ina nilang mo ma'am, ka-special, ina nyo ka-love, na bisan tod wala siya diri is gusto lang niya ipabati sa inyo ha. Kung unsa mo niya kahinigugma, o unsa mo niya kapalangga, o unsa mo ka-special, bisan tod wala siya diri ma'am and sir, is gusto niya ka makisaulog, makiselebrate sa imo ang adlaw nga natawhan. Happy ra ka sir? Ikaw ma'am, sure ba? Wala na ka na kulbahan. Kahilakid si ma'am. Kabalo ko ma'am, nga kanang imo ang luha, isuha na siya sa kalipay, okay? Alright, so this time, hindi na nato dugay-dugay, hindi na nato langay-langayon. Sugdan na nato hatag mga special gift. So, inani mo ka-special, inani mo ka-love, nasa lagi prepare sa inyo ang mga special gift. Nasa lagi prepare today sa iyo, sir. Birthday ni mo. 1 dozen bouquet of roses with money bouquet. Happy birthday! Alright. Ma'am, di na ka mag-selos, ma'am. Si sir akong gitagaan. Sure ba? O ka nang sulod, anay nyo, anak. Ay, ikaw muna magsabot, anak, ha? Okay, so syempre, birthday niyo today para sweet. Nasab sila gipalit na sa inyo, anak, gift from RRJ. Palakpakan naman natin. Okay, abri, ma'am. Kaya gusto ko makita niyo sa sulod, anak. Alright? Sir, abri, sir. Abri. Ayan, tagsa mo, anak. Natin ulit para couple mo duha, okay? Sige, sota. Okay na sir? Or basin mali? Okay na na, okay. Alright, so sana all, couple. Palakpakan naman natin agad. Gano'n ka sir? Sweet kayo mo duha ni Ma'am Ron. Para sweet t-shirt, alright? So dili lang kay kanina kaya na surprise. Hatag sa kay mama or kay papa. Nalasay, siya lang sa sir. Ay man, okay? So syempre dili lang kay kanina kaya na surprise. Birthday ni mo today sir, dili lang kay kana. Nasab sila gipadala sa inyo na 2 boxes Alberto's Pizza. Happy birthday! Wala na to ulit. Okay? Happy birthday sir. Syempre birthday. Dili lang kay kana na. Pahaba na ng live! Sa kanila, sir! Happy birthday! Hello! Hello, okay. Happy na ka, sir? Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang kayo na nag-end. Nasaan sila ipadala sa inyo, ha? Dahil sila ka-sweet for you, sir. And one, nasa sila ipadala sa inyo, mga 2 boxes. Dunkin' Donuts. Happy birthday po! Wow, sana all. Wala na si Roy. Parang tangkasa na ni. Itbulaga, okay? Dili lang kay kuna nag-get. Siyempre, every occasion, birthday ni mo today, sir. Especially sa imo ang birthday. Dili gini siya mawala. Nasab sila gipadala sa imo nga red ribbon cake. Happy birthday, sir! Nahina itong audience. Hello! Nakatulog na, sir. Dali lang sa siguro. Okay, para dili ka mag-listen. Dali lang ako ba? Dali lang sa na. Okay, so syempre, nahatag na kasama karon ang mga special gift na gusto nila ipabot sa inyo, ha, ma'am and sir. Excited naman may bawat isa ihatag gani. Excited na ka, ma'am? Sure ba? Excited na ka mo hilak? Anyway, so syempre, nahatag na mga special gift na gusto niya ipabot sa inyo, ha? Dili sa mawala, nasa siya gipadala sa inyo mga special letter. So, dili na ito may bawal karon og kinsay ihatag gani ng surprise, okay? Ako lang basaw naman. Pasaunsan pag yun. Ready na ka, ma'am?
it's okay. Dear Papa Oking, happy 50th birthday pa. Pa-wish na ko nimo sa imong adlong natawhan. Hinao tagaan ka ni Lord ug piskay nga paglawas permi. Ug daghan pang blessings maabot sa imong kinabuhi. Pa kabalo ko nga malipayon ka karon sa imong birthday. Happy sad ko bisan na ako sa layo. Nga makita mo nako nagsaulog sa imong birthday. Naalang ko'y hangyo nimo nga dili na taon ka palabi og inom. Kay naluoy ko kami kaniwang na kaayo hago pa og trabaho. Unta pa matuman nimo akong hangyo alang raman sad sa imo ang kayuhan. Pasensya na pa sa mga milabay nga tuig, naga-birthday ka wala ko permi. Buhon, kaloy-an ta ni Lord, magkahiusan na tatanang pamilya. Pa ug mama, salamat kay sa tanan ninyong sakripisyo sa mua, inyong mga anak, ug ilabi na sa inyong mga apo. Ma and pa murag daghan na jud kayo mo og apo. Magselos na jud ko ani kay ingon pa nila mas pinangga ang apo kaysa anak. Bitaw pa ma, salamat kayo sa inyong pagpangga namo. Amping sab mo diha permi. Pa ma, salamat usab. Mawala ko ninyo gipasagdaan. Sa unang sa panahon nang ginahanglan ko og tabang ug kabalo na mo ana kung unsa akong sitwasyon sa una. Daghang salamat sa pag-atiman ninyo sa akong anak. Pa, ma-proud kayo ko makamo akong parents. Sorry sa tanan akong mga sala sa panahon nga makatubag-tubag ko ninyo. Talag sa ramansan. Pa, gimingaw na rabak. Gimingaw na ba mo nako? Nata na siya. Or ako ra ang gimingaw ninyo diha tanan. Bitaw. Gimingaw na kayo ko. Ninyo, ampo lang ta ni Lord na ma-okay na ang panahon sa akong pag-uli diha. Ayaw mo palabi og ka problema diha, ma? Pa? Kay ako ra andam. Kay ako andam ko masuporta og naa lang ko ikahatag. Dili mo na ako pasagdaan pa og ma. Bisan paminyo ko og utro. Nangandoy pa Japon nagminyo. Dili ko mo usab kung unsa ko nga pagkaanak. Love kayo mo na ako o diri na lang taman. Taas na kayo. Gahilak na ko habang nagsulat. Again, happy birthday pa. I love you. Mama and Papa, nagmamahal ang iyong anak na si Langga. Palakpakan naman natin. So, magpadala na yan yung surprise. Is imuhang anak nga si Ma'am Langga, no? Si Ma'am Angeline. Tama ba? Ay, Arlene. Ma'am Arlene, yan na karon sa Dubai. Saudi Arabia. Okay. So yun ani lang gid mo niya ka special, yun ani mo niya ka love. Na bisan tod wala siya diri ma'am is talagang gipabati niya sa inyo ha. Ni sir nga palangga kay mo niya. Ug wala gid siya nakalimot sa inyo ha. Especially nga birthday ni sir karon, wala gid siya ni nakalimot paghatag og bili sa inyo ang adlaw nga natawan sir. Sa inyo ang duha ni ma'am, no? So karon ma'am sir, kabalo naman kita kisagahatag, no? Which is imuhang anak nga si Ma'am Arlene. Okay ra ba nga mga ko unsay mo ay kasulti sa iyang gihatag nga surprise today? Ikaw pod sir, ug sa iyang letter nga gisulat sa inyo ha, no? Kay dili man niya mahatag sa inyo kung dili pod mo niya, wala pod mo niya gilaw. Okay? So love to kayo mo sa ni Ma'am Arlene. Okay, so hatag sa ko kay Ma'am Sa. Okay, go ma'am. Ako nagpasalamat kay Kugda ko sa kong anak kasi Langga.
sa layo. Naguna-una gid siya namo. Kung sa among mga kuan dire. Di na lang gid nako tas ang gid ko kakwanta. Ang pulay ito sa Ginoo nga takan gid unta sa daghang mga lapis guys ang panglawas sa mga katuigan. Ayo iyang pagulit. Okay, ito ma? May palakpakan naman natin si Ma. Alright, ito kayo ng mga audience. Naghihilak po sila gapil dari. Ayan. Tula. Nag-walk out kayo, naghihilak. Ikaw naman sir, unsay mo ikasulti sa imo ang anak sir nga naghatag ka surprise ka na. Ako dagang salamat po na na-surprise na ako sa ako ang akong birthday sa wala siya. Hindi ka mo siya, sakto sa layo. Hindi ka mo siya doon. May ulubog sa ilo sa akong nabuhat dito sa ang pamuyo. Kaya masipyat ko, lapas ko sa akong buhaton. Muna niya nga, salamat po sa Ginoo nga kayong niya po niya pagtrabaho o amping ikaw ng doon sa mga pamuyo po. Pinapag-usap ko. Palakpakan naman natin si sir. Alright sir, sa dagang tayong salamat sa imong manindot nga response sa imong sabak. Nasayod ko ma'am answer. Uwa ka ng inyong luha is luha na sa kalipay, sa kamingaw sab sa inyong mga anak, no? Sa kahigawa nga. Dugay-dugay nag-insab mo, wala nag-uban. Pila naman ko ito, wala nagkita ma'am. Luha? Luha? Alright, so dugay-dugay na nga panahon, no? Bisan magiging ana ma'am, at least sa inyong aning nga pamaagi, still iyang presensya is inyo, iyahaging ipabati nila sa inyo, ano? So, happy birthday sir. Thank you so much sab sa imong ma'am. Naba kay mga anak ka na dari karon? Kinsa? Aha. Sigalan. Okay, kay alay mo kay mga may birthday wishes sa inyo ha. Okay? Sige. Unsa inyo ikasulti sa inyong mother, sa inyong papa? Sige na, unsa ngalan mo? Maylin. Ali ka. Sige na. Ay, kaulo. Pakita inyo kagwapa. Okay gang, so imong papa is nag-celebrate sa iyong pila ka tuig sir? 50? 50 ka tuig. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa? O unsa pa mo ikasulti sa imong ate nga mo'y naghatag ani nga surprise karon? Sige lang, ay kaulaw ka. Lingar, ano mo na line? Kamera nasa kaulaw. Ay kaulaw. Malipay man ba ni mga ate ko ni mama na may birthday. Gamay lang gang. My birthday pa, I love you. Ganun. Gamay lang. Okay lang. Huwag lang i-kiss lang si ma'am. Ay si sir, i-kiss na imong papa. Alright, palakpakan naman natin. Okay, so kisa pa man. Kisa pa anak ni Mananda rin ma'am. Kisa to. Sige, kanina lang ang mama ni mo Margie. Sige na, alin nay. Sige nay. Igsuon na niya. Dito po. Kuan gani kanang masamo ako ay. Ay gagaw, okay. Ano ko igsuon. Sige dito ka nay. Okay na, isa man yung birthday wish para kay isa pang celebrant. Birthday wish lang, sige na. Gamay lang. Lagi, manong bilahon na. Ginoo nga si okay nga tagaan pa siya dugang pang katuigan sa iyang birthday. So, akong pasalamatan silang ka nga nagbaldi siya sa iyang ginikanan. Ang iyang anak nagmahal yun siyang papa o mama. Kung saan niya kalayo, iya magyagandong iyang papa o mama. Oh, happy birthday, King. Nagaan salamat. Ayan, nagkakayong salamat, Nay. Ay, salamat. Ay, nakakapasmit no? Ko. Ali, gahatag direct birthday wish, ali. Kaya dili sila manulti, gani ikaw, pakyawa.
Dali. Dali. Birthday sa imong uncle na. Ang sa imong birthday wish. Sige. Maayong good morning. Kanating kanan. So, Manoy, happy birthday. Happy 50th birthday. Akong paghinaot nimo, daghang tagaan taka ug daghang katuigan sa imong kinabuhi. Ilabi na sa imong mga anak, asawa, no? Nakaroon. Ilabi na ang imong anak dito sa laing nasod na karon nangindahay in taon na paningkamot alang sa tagsa-tagsa ka kanang magkinahanglan sa usa ka pamilya. Oh, happy birthday. Salamat. Baka naman natin. Alright, sabi ko kay sa answer sa'yo, maninot nga birthday wish. Kisa pa man? Ano mo itong mga anak? Kasi ngalan? Nakawala. Ay, iksoni mo ma'am. Iksoni sir. Dali. Aha man. Sir Angelito. Ano man? Sir Angelito. Alright, okay, sige. So, kung wala na yung hatag og birthday wishes, unang-una sa lahat, naghang kayong salamat sa tanan. Kaya naghatag og birthday wishes para sa itong celebrant. Nga si Sir. Pangalan ni Sir Galet? Fernando po. Bitaw na si Sir. Happy birthday once again. Happy na ka, Sir. Nalipay na kasi mong birthday ko today. Alright. So, syempre, dili lang kay kanilagay na itong surprise. So, dili lang kay kanina. Apa may gi-prepare nga song. Naigi-prepare yung anak na song, ma'am, Sir. So, harahanan mo. And then, gusto na ko nga mag-dance mo. Sweet. Dohang ni ma'am. Okay? Mag-baili ta. Ibaring na ito kagahapon na mga pag-baili-baili. So, karon na ito ang i-fresh. Okay? Sige, tindog lang, ma'am, Sir. Hawak ka sa iya, sir. Dari ka, ma'am. Dala ka. Sala ka.
happy at ang celebration. Sige, dali lang. Okay, so thank you sa inyong tanan ha. Alright, so happy birthday once again sir. Happy na ka sir? Sure ba? Maulawon kayo mga anak no? Ayaw mo kaulaw. Kaya naman, kanina panahon is kapag na itong papa no, masayaw pa na to. Chance na kayo ni nga, feel na to sa ilaha nga. Love kayo na to sila, di ba? So kanas pa man ka magpa-feel anak kung wala na. So samtang napay kahigayonan, ito nang i-express, no? Kay lamig pa man tagang-tamon kung natay ginikanan. Okay, so happy birthday once again, sir. So dili lang kay kanina kay natawag surprise. So syempre birthday ni mo today, sir, natay cake. Ato ang abrihan ng cake, din kantahan na to happy birthday si sir, okay? Dali mo, dali tanan, dali. Dapat dali sa pikas ang uban. Sige na. Join mo, join, dali. Mga bata ha, kanta ta ha, karon. Okay, kanta ta. Alright, so syempre birthday ni sir na ay cake. At ang basahan ng dedication. Happy 50th birthday, Papa Oking from Langga. Palakpakan naman natin si sir. Happy birthday, sir. Ready? Ready? Papakin! Ready ha? Manda na! Yeah! Ready? Happy birthday to you! Kusog dapat? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ready? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Okay! Happy birthday to you! Alright sir! Happy birthday! Ito baka hahawag na po. Okay sir, so syempre birthday ni mo today. Kung sa man yung birthday wish para sa mga adlaw na tawag karon. Una kong salamat nga. Ako karong kuliga. Ano na? Ako salamat sa kanyo. Inabak na sa mga tubaon nga. Mga kanyo. Kamu ilabi na sa mga anak. Ilayo. Asawa. Nabag na ko. Taman. Salamat sa Ginoo. Amen. So blow the candle sir. Tayo pang kandila sir. Yehey! Ready! Kaya na balik ha? Usog ka, man. Ready? Yehey! Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Unat mo na rin nga tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again, sir. Okay lang, makatana po. Unsa nga ni mo ang ibati, sir. Ihatag ang surprise sa mga anak karon. Unsay mong gibati sir og ma'am sa surprise nga gihatag sa inyong anak? Kilipay. Ang kanya. Nagbigan ba? Ang kilipay. Ay, sa palakpakan natin si sir! Ikaw ma'am, unsay mong gibati ma'am? Gani nag-ilan pag ka, kanay apil na ma'am. Sumbong sa mga anak. Ang ilad ni. Sobrang kalipay akong gibati karon. Sa ganiha pag-abot. Wala ko po ingon nga nakulba kay tinuod wala man jud ko nag-order og biliran. Pero karon pag ari dire nakurat lang ko nga lahi kay ang sulod sa bandi ay lipay gyud kaayo ko. Ako ang luha gyud sa kalipay og salamat gyud kay sa kong anak nga iya gyud ning gipreparan. Surprise gyud kay niya. Salamat. Saya mismo ma'am. Talanto siya ron. Pina-Arlene. Saan ka siya dyan? Nangga, yung kayo na salamat sangga nga imong surprise si Papa nimo karon ako nakahilak yung kong dakuan nimo ang surprise wa give me kabalo sinuod surprise yun di ay Surprise yun. Kaya mo ka ba? Parang baka naman natin.
Sige, next surprise, may baon na to. Kung ma-surprise mo maghihapon si ma'am. Okay, so daghang kayong salamat na sa ito. Grabe gid ang kalipay ninyo ni ma'am. Mag-deserve na. Kanang luha na mo ma'am is luha na siya sa kalipay. It's a tears of joy, no? Siyempre, wala kita kaka-expect ka lang yan ay maabot niya. Ang kapayat pag ilaron, pag mo before ni may tabo. But anyway, it's a prank lang po yan lahat kanina. So this time, dili lang kayo kanina kaya na itong surprise. Kabalo kong mga taga-purok dos, mga dancer. Kabalo, Jubuana. Pero may gini makadaog na ay mga contest. So karon dili palupig, okay? Sa natay dance challenge, gusto ko mag-participate tanan, alright? Ibutang sa ng cake, sir, kaya appeal ka ni Ron. Si ma'am. Sige ma'am, tindog sa umam, kaya manayaw ta. Nami dance challenge, okay? Sige na po, join. Sige, music please. Ibalik. Ready? Wow! Sige, una timas. Sir, go sir. Back. Oh, kada. Back. Hey, hey, hey. Sama ka sa video. Dito mo dito. Para makalaga siya. Ready? Sir! Back! Hira! Sa construction na rin. Sutok, kinayo kayo. Hindi na man, ay, malupit ka. Sir, hataw sir. O budi ni pati ng sauce, bagay ni Monong pa. Alright. Okay, lingkod sa ma'am sir, kapatanahuan. Grabe gihawak ka sir, wala ra. Okay ra? Kani kay Bastos Paged. Sigaw ma, hangak wala. Wala ra? Kalang-kalang ba? Kaya manaya pa ta, punan na to. Sakta na daw. Okay, so anyway, nagkakaig salamat sa ito na nag-participate. Especially sa ito na kanadari ko ng mga bisita, mga matong mata ng audience, no? Nakaka-celebrate yun sa adlaw na tawhan ni sir. So sir, once again, happy birthday. Happy na ka sir? Happy na ka? Ha? Lipay na ka na, lipay? Sure ba? Grabe din ang kalipay sir, no? So dili matukip, dili mayupit sa mga pulong, mga kalipay. Nasahit ko nga, bisan sa inyong mga smile, sa inyong paghilak is usa na nga nagpamatuon. Kaya grabe din ang kalipay ngayong gibati karon. So anyway, first of all, magpasalamat kayo sa mga client kasi Ma'am Arlene ng Caps, no? From Saudi Arabia. Ma'am, thank you so much Ma'am Arlene for choosing and trusting everything surprises. Daghang kayong salamat nga kami kini mong gipili nga para mahimo sabling posible dali no sa Porokdo sa Portibara. Kaya syempre, isip usa ka anak, ilahan lang yung gipa-feel sa inyo ma'am nga. Palangga kay mo niya, special kay mo sa iyo. Wag siya nakalimot sa inyo ha. Especially sa adlaw nga natawhan ni Sir karon. So, once again, sir, happy birthday. So, sa ako dahil may wish para sa imong birthday. Magpuyo lang ta sir nga magmalinawon, magmalipayon naman ang gugma sa imong tibok pamilya. So, syempre, dalagot kayo ang Dios nga nakabot pagita sa imong ika-50 ka tuig, ma'am. Now, sir, so, syempre, nasahid ko nga dili lang kay kaning birthday ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung nasahid ko nga daghan pagid nga birthday celebration ang imong i-celebrate. Kauban imong mga anak, imong mga apo, imong mga kasilinganan, imong mga parente, tanan mga relatives na naa diri karon. Magsaulog gyapon mo sa sunod nga higayon nga magmalipayon. Sir no, sama ingon ani ka bibo, di ba? At least wala imong anak pero sama ra nga naa gihapon siya. Kay tungod gihimo niya ni para man sa inyo ha. Okay? So once again sir, happy 50th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Alright sir, ma'am, bye-bye lang. Flying kiss sa camera. Bye-bye po. Bye-bye. Flying kiss. Oh, alright, dali ka, let's go. Bye-bye. Dali.